Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 3, versikulo 7 ngadto sa 12. Si Jesus ug ang iyang mga tinunan nangadto sa lanaw sa Galilea ug gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tao. Kining mga tawhana gikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Idumea, ingon man sa tabok sa Jordan ug sa kasikbit nga mga dapit sa siyudad sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Gisugo ni Jesus ang iyang mga tinunan sa pag-andam ug sakayan alang kaniya kay basin unyag mapiit siya sa daghan kaayong mga tao. Daghang mga tao ang iyang giayo ug tungod ni ana ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagduol aron makahikap kaniya. Sa dihang nakita si Jesus sa mga taong giyawaan, nang hapa sila sa iyang atubangan ug naninggit, "Ikaw mao ang anak sa Dios!" Apan higpit nga gipahimangluan sila ni Jesus nga dili nila ipanugilon kun kinsa siya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.